Among pamilya, ako ang kinamagulangan ug ako napakoy upat ka mga igsuon. Salamat sa Dios, human nami tanan sa pag-eskwela og retired na usab ang akong mga ginikanan. Usa sa akong igsuon ang naminyo na, ako ang sulong babayi nga igsuon dalaga pa, ug ang laing duha ka lalaki nga ulitaw na usab apan ang usa niini single father na. Makaingon ko nga pasalamat jud ko sa Ginoo kay nabati man gud nako ang suporta sa akong mga igsuon nga rika nako. Gani niadtong 2008 ang tuig nga ako naordinahan, silang tanan gayud niadto sa Tagaytay para lang jud nga silang tanan makasaksi sa ako ang ordinasyon. Og hangtod karon isip mga magsuon nga nagkabulag-bulag na tungod kay naa nami lahi-lahi nga mga kinabuhi, na jud mi group chat sa Facebook aron bisan layo dali ra ang pagkumustahay. Si Jesus karon sa ebanghelyo nangutana sa mga katawhan kung kinsa ang iyang mga inahan ug ang iyang mga igsuon. Dili kini tungod kay nakalimot siya, apan aron sa pagdapit sa mga naminaw kaniya ngadto sa usa ka pamalandong mahitungod sa atong kaakuhan usab diha sa atong misyon isip mga binunyagan sa simbahan. Unsa may gitudlo niining hitabo kang Kristo? Iyang gitudlo nga ang magtuman sa mga pulong ni Jesus mao ang tinuoray nga sakop sa pamilya sa Dios. Gibiyaan ni Jesus ang iyang mga paryente apan nakahimamat siya bag-ong mga igsuon. Dako jud siguro ang kalipay niadtong mga naminaw didto nga nagtuman sa pulong niya nga nakadungog nga sila giila ni Jesus nga mo'y apil sa iyang dakong pamilya. Ang magtuman sa pulong sa Dios mao ang tinuoray nga sakop sa pamilya ni Jesus. Unsa may pasabot sad ani alang nato karon kung moingon ta nga kita kabahin sa pamilya sa Dios. Una, kung nagbuhat kas imong Kristohanong tulubagon, ikaw kabahin sa pamilya sa Dios. Kini nga mga pulong makahupay kaayo ni Satanan nga nawad-an sa mga higala og pamilya tungod sa pagsunod kang Hesus. Ang ubang mga tao sa ubang mga bahin sa kalibutan lagmit nawad-an og mga oportunidad tungod kay sila nagtuman sa ilang Kristohanong pagtuo. Si Jesus nagsulti kanimo karon nga bisan unsa pa ang kahintang sa imong pamilya o kung unsa ang ilang nahimo, kung ikaw usa ka magtotoo, ikaw iyang pamilya. Miyembro ka sa pamilya sa Dios. Ikaw adunay labing maayo nga pamilya tungod kay ikaw adunay usa ka miyembro nga naghatag sa tanan alang kanimo, si Jesus. Kung nagbuhat ka sa imong Kristohanong tulubagon, ikaw kabahin sa pamilya sa Dios. Ikaduha, ikaw anak sa Dios. Walay bisan kinsa o walay makausab niini nga kamatuoran karon. Bililhon ka sa iyang pananaw tungod kay bahin ka sa pamilya sa Dios. Mao kini ang tinuod nga pamilya ni Jesus. Ikaw gisagop niini nga pamilya. Ang magtuman sa pulong sa Dios mao ang tinuoray nga sakop sa pamilya ni Jesus. Sa dihang gikumpirmahan ka, nadawat nimo ang gasa sa Espiritu Santo nga mugiya nimo. Kabahin sad niini nga makakita ka og hingpit nga kalipay og kalinaw kung pilion nimo ang pagpuyo sama sa gibuhat ni Jesus. Makakat-on ka og muuswag. Makahigugma ug makaserbisyo ka sa uban sama sa gibuhat ni Jesus. Ang atong langitnong Amahan mipadala sa iyang anak nga si Hesukristo aron mahimo natong ehemplo og muhimog posible alang kanato nga maghinulsol ug mag-usab. Ikaw anak sa Dios ug walay bisan kinsa nga makausab niini nga kamatuoran karon. Sa misa ni Cardinal Tagle niadtong nilabay nga tuig January 21, 2024, kapistahan to sa Señor Santo Niño, niingon siya nga bantayin ninyong mga lumilihok sa simbahan nga miagi og daghang mga formation nga maglakaw kamo sama sa mapaubsanon nga paglakaw ni Jesus. Kay diha sa pagduol sa mga bata kang Jesus, kinsa may wala nagtugot kanila. Kitang mga hamtong naunsa na. Kita di ay usahay nga mga nanimbahan, dili di ay nato paduulon ang uban nga mahisakop sa pamilya sa Dios.
Kita ra po di ay ang mga mamugaw sa uban aron maduol sa Dios. Bugat ni nga hagit alang kanato ang pagsunod nga mapaubsanon ug dili mapahitason. Karon adunay pangutana mahitungod sa kahimsog sa atong pamilya. Kumusta man usab kita isip usa ka pamilya? Ang paghisakop ba niini sa simbahan nga imong nabati ba nga ikaw kabahin sa pamilya ni Jesus? Ikaw ba naningkamot usab nga kining simbahana mahimong usa ka pamilya? Una nato tapuson kining ato ang pamalandong, ato una nga pagtimbaya sa atong mga kaigsuunan nga naminaw kanato sa Bidlisiw sa pulong sa Ginoo. Si Fidencio Villason sa Cantilan, Surigao del Sur. Si Milicio Nicolas sa Opra, Calunasan, Cebu City. Si Norma Amparado, taga Malaubang, Usami City. Si Mars Sulya, taga Pulumulok, South Cotabato. Si Elena Cabil o Joan Polgo sa Compostela. Si Rinan Ampis, kaabag sa Quasay Parish sa Dugmanon, Hinatuan, Surigao del Sur. Si Arsinia Muratal sa Parañaque. Si Digna Rivera sa Consolacion, Cebu. Si Estrelleta Pantinople sa Badjan, Cebu. Si Bonifacio Tibon sa Kasili, Consolacion, Cebu. Ang Berhen Sakota Cell Group Servant Communities sa Balungis, Cagayan de Oro City. Si Lito Maslog nga taga Butuan City. Si Rene Pilada sa Alyosan, Cotabato. Si Analisa Kaday sa Bai City, Negros Oriental. Si Victoria Lacerna sa Tigbawan, Maasin City. Southern Leyte. Si Amelia Mikutuan sa Bislig, Surigao del Sur. Si Gerson Samson sa Nasipit, Agusan del Norte. Si June og Odette Flores sa Xavier Heights sa Cagayan de Oro City. Marvin Castor sa Malangag, Antipas, Cotabato. Si Ranran Canios sa Cagayan de Oro City. Si Gisrel Kahis sa New Valencia, Biao, Tugbok District, Davao City. Sa makausap pa, daghan kayong salamat o hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.